nakadungog mo aron nga tukar, maoron siya gitawag og wind of change. Kung ato ang tugkaron, sa Binisaya pa mo ni siya giingon nga hangin nga nagdala og kausaban. Now sama sa hangin, usahay dili nato makita ang pagbag-o. Pero atong mabati nga duna gyud pagbag-o kana kung atong buhaton nga ri sa atong kinabuhi. Pero timan-an nato nga dili sayon ang pagbiya sa atong naandan. Di ba? Pero kung atong buhaton, unya andam ta nga moatubang sa bag-ong hagit sa atong kinabuhi, diha na nato makita or matagamtaman ang gitawag og wind of change or hangin nga nagdala og kausaban. Ang hangin nga nagdala og kausaban mo'y maghatag og paglaom nato ngadto sa bag-ong kinabuhi. Mao na siya'y atong bantayan ug dapat nato nga i-apply nato sa ato ang kinabuhi. Ang wind